Hello mga idol, for today's video din ako karon mga idol, di ako karon sa basak. Ang among pagkamot human na gyud. Na human na gyud ang among trabaho, ang among kamoton. Mao ni kay amo mangipas pasag kamot. Nami diri karon muuli nami padong ato sa among amo. Kananay mao ni kada kang luang among gikamutan kanina. Kini gikan dato to at kay kana gusto mo nga ripadong. Di po basta-basta. Di basta-basta ning among gikamutan mga dol kay grabing kuan dakong basak sa ibot. Sakit akong mga kamot umibot. Kamot lang ka og unsay ipainom na mas tagiya og painom migber arang lipayag yun namo painom migber. Ande kire pod kini pod. Kaning basak kadugtong running adto. O karon hinay-hinay nami mga dols kay among trabaho man na. Nagkuan nami kanang nang labog nami sagbot. Kini hangyagan kini ba kini ba ni kini. Mao ni hanggang gikamutan ron. Ibot ang among pagkamot kay grabing bagag sagbot. Mas baga pas akong kili-kili ang sagbot. Mga idol. Oh, mga idol man ay among gikamutan ron. Man ay among nahumagkamot, among gipangibot ag sagbot. Grabing dikit-dikit ag sagbot baga anda gahi. Mas gahi pa sa ko ay. Ano mga dol. Maning akong gikamutan rong adlaw. Nahuman ra gyud namo. Ambot lang og kun sa ipainom sa tag-iya dining basak. Siguro siguro mga idol kay og painom may mag di ko may tanduay. Yung tanduay bugoy. Mga idol. Karon padulong nami sa among adtuan ang tag-iya sa basak og kini gahapon mo ni among gikamutan pod kani sa kakluwang kanina to og kining lugar ha din ni mga dol ko ani mo ni kita og tabunok lugar ni sa kong pader din tabunok. Sa probinsyanong manginhasay ko. Binindro ko na probinsyanong manginhasay. Di kay manginhasra. Pati aris kalabungan ngalkal mga kuan. Sagbot. Naghang kauban na. Hey! Tapos. Karon padong nami mga dol. Uli na gyud mi kay human na namog kamot. Ayaw mo kabalaka kay makit-an ra lagi ning akong video nya kun ning pasa datos kuan. Ang channel. Ang kauban nang huyab kay ikapoy. Kapoy kang kauban. Labi na po ko ikapoy po ko. Ini view dari sa mga grabing nindota mga dolo. Murag naskuan Indonesia. Okay sa tong gustong mo pasyal sa Pearl of the Ocean. Ngari mo sa amo adapit kay di ada sa amo ng Pearl of the Ocean. Kanta mo dadto kuan hilo-hilo.
Hingin na ko din na monitor na bor magkalingon na kag upload og video kay monetize naman ka. Ido. Hello mga dol. Padung namin sa among amo. Madala mag tagan-an mi rog bero. Basig bunaw tagana namo na delikado. Kulira bor taob lagi bro. Ha? Taob. Kaagi gihapon ta na. May pabariso din cellphone bro. Tao,